Maayong adlaw mga bata, karon maghisgot kita og mga butang nga nagsugod sa letrang D. Unsa ra gani ni nga letra? Very good. Letrang D. Unsa man po kahay sound sa letrang D? D, D, D. Unsa gani sound? Okay, very good. Karon atong ila-ilahon ang mga butang nga nagsugod sa letrang D. Duha. Duha. Unsa kana? Very good. Duha. Dila. Dila. Unsa kana? Very good. Sunod. Dalunggan. Dalunggan. Unsa kana? Very good. Dalunggan. Sunod. Doktor. Doktor. Unsa kana? Very good. Sunod. Dagan. Dagan. Unsa kana? Very good. Dagan. Sunod. Dagom. Dagom. Unsa kana? Very good. Dagom. Sunod. Dalan. Dalan. Unsa kana? Very good. Dalan. Sunod, dagat. Dagat. Unsa kana? Okay, very good. Karon ato no Sam i-review kung inyo bang na hinumduman ang mga butang. Unsa ni? Very good. Duha. Kaning sunod, unsa magka ni? Okay, very good. Unsa na? Dila. Dila. Good job. Kanang sunod, unsa man na? Very good. Dalunggan. Dalunggan. Maayo mga bata. Sunod, unsa man ni? Unsa kini? Maayo, doktor. Doktor. Sunod, unsa ka na iyang gibuhat? Very good. Dagan. Dagan. Kana unsa magha gamit ka na sa pagpanahi. Very good. Dagom. Dagom. Sunod, unsa ni siya? Maayo, dalan. Dalan. Kani unsa man ni? Very good. Dagat. Dagat. Karon atong tun-an kung unsaon pagsuwat ang letrang D. Unsa ra ganito'y sound ani niya? Very good. Da. Da. Okay, so una natong buhaton, ingon ani una to pag suwat. Okay, so tan-awan ninyo kung asa ta magsugod. So una, kana siya. So atong utrohon moana ta diha. Okay. Sunod, unsa may atong buhaton? Ato siyang iliko. Okay, muliko kita padung diha. Okay, muliko. Sunod, unsa may atong buhaton? Okay, so atot kita sa gamay nga letter D. Okay, so ingon ani siya. Ana siya padung. Sunod,